Laing 52 usab ka mga trabahante sa MEPS 1 ang nawadan og trabaho. Kinihuman mi patuman og redundancy program ang usa ka locator sa Mactan Export Processing Zone kan sa mga produkto, mga charger o charging station alang sa mga electronic vehicles. Si Luan meron din na adunay live report. May Lan subo palandungon nga nadugangan na usab ang gidaghanon sa mga trabahante nga nawadan og trabaho. Karon lang tuiga, 7 ka mga kompanya sa MEPS ang mipatuman og redundancy og retrenchment, samtang laing 3 ka mga kompanya usab sa MEPS ang hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon. Midangop kagahapon sa Public Employment Service Office kon Peso Lapu-Lapu City ang mga trabahante sa usa ka manufacturer ug mga charger ug charging stations alang sa mga electric vehicles. Kinihuman mipatuman og redundancy ang kompanya nga ilang gitrabahuan. Hangtod sa Agosto 23 na lang ang ilang trabaho apan kagahapon gihatagan na sila sa kompanya sa kompleto nilang suhulan. Ubos sa nalatid sa labor laws, usa ka buwan matag tuig nga panarbaho ang kinahanglang ihatag sa kompanya kon redundancy program ang ideklarar niini. Wala sila reklamo. In fact, the company provided them more than the minimum requirement of the law. Sa notice of termination due to redundancy nga gilwatan sa naasoyng kompanya, ilang gipasabot nga apektado sila karon sa demand fluctuation. Sa 252 nila ka mga trabahante nga mga production operators, 58 kanila ang naigo sa redundancy program apan posibleng madugangan pa ang gidaghanon niini karong tuiga kay adunay 115 ngadto sa 172 ka mga production operators nga napanglantawan sa kompanya nga excess workers alang karong tuiga. So there could be another round of kanang redundancy programs to be implemented by the company if the situation continues to have experience a decline in their production demand. Sa Pikas Bahin, nakaduso na og tubag ngadto sa City Attorney's Office ang usa ka wire harness company sa MEPS nga mipatuman usab og restructuring sa ilang mga trabahante niadtong milabayng buwan. Base sa ilang gisumiter nga report, pulos mga high school graduates ang tanang 120 ka mga trabahante nga ilang gitaktak sa trabaho nunot sa restructuring program. Lan naduso na sa Peso Lapu-Lapu ngadto sa DSWD-7 ang profile sa mga trabahante nga nawadan og trabaho. Kini aron mahatagan sila og financial assistance pinaagi sa AX program. Lakip sa gihatagan og kopya ang DULI 7 alang sa livelihood assistance. Lan? daghang salamat Luan May Rondina.